Hilumos mong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Barangay Santa Margarita, usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Sa kakaraanan, ang pangaan niini dili pa Barangay Santa Margarita, kundili gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta. Gikan sa duha ka mga higanti nga mga bato nga giagian sa tubig sa Salog River, nga daw mga pultahan sa tubig. Hinungdan nga gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta hangtod sa pipila ka tuig human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Matod sa mga sugulanon sa katigulangan nga ang Barangay Pulta mao ang dangpanan o taguanan sa mga tao nga nagrebilde sa gobyerno sukad pa sa panahon sa mga katsila o sa pag-okupar usab sa mga Amerikanong sundao sa nasod hangtod na sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan o diin gisakop sab ang lungsod sa Ilongos sa mga banyagang Hapones. Ang grupo ni Kapitan Kikoy Flordelis o mga insurektos ang unang napatik sa kasaysayan nga nagkuta sa Barangay Pulta atol sa ilang pagrebilde sa mga katsila o subli sab sila nga ni saka sa kampo sa Barangay Pulta sa ilang pagsukol sa mga banyagang Amerikano. Sigon pa sa mga sugilanon nga kaniadto sa pagkampo nila ni Kapitan Kikoy sa Barangay Pulta, giingon nga magbaon sila og daghang mga pagkaon nga gipang preserbar sama sa buwad ug uyap nga isod nila sa mga banga ug mga tadyaw aron nga aduna na sila magkonsumo dito sa bukid. Sanglit dili sila makasayon-sayon sa paglugsong sa lungsod sa Ilongos aron sa pagpalit og mga konporme nga ilang panginahanglanon. Gipili nila ang Barangay Pulta nga maoy pahimutangan sa ilang kampo gumikan sa strategic location ini ug ang terrain sa maong dapit haom kaayo sa pagbanhig sa mga kontra kung sila mupugos yun sa pagsulong sa kampo sa mga rebelde. O gingon man, daghan sila kalutsan kung ugaling magmalampuson ang mga kontra sa pagsud sa ilang kampo. Bisan pa man sa pagkamatay na ni Kapitan Kikoy nitong 1901, ang ipuli nga leader sa mga Hilongos ng insurektos nga si Kapitan Dionisio Icto Bilbar, wa mubiya sa kampo sa Barangay Pulta hangtod nga natapos ang ilang pagigbisog batok sa mga banyagang mananakop. Atol sab sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1942, sila si Mayor Melquiades Flores ug mga kaubanan dito sab sa Barangay Pulta dagan human nga gihasi ang lungsod sa Ilongos sa mga banyagang Hapones. Kuyog sa mga gerilya ang grupo ni Melquiades ang padayon nga nisukol sa mga Hapon bisan pas kagamay ra nila ug sa kalupig sa ilang mga hinagiban kontra sa mga mas moderno nga mga armas sa mga Hapon hangtod nga natapos ang gubat nitong tuig 1945 o kaniadtong hinapos nga bahin sa dekada 80 ngadto na sa sayong bahin sa dekada 90. Nahasusap ang mga residente dito gumikan sa presensya sa mga rebuilding komunista nga NPA nga naglatas-lata sa kabukiran agi sa Barangay Santa Rita ngadto na sa Barangay Utanan, Kakao ug uban pang mga hilit nga mga lugar sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Base sa record sa kasaysayan sa barangay nga si Manuel Manicar ang nibarog nga unang leader sa pipila lamang ka mga tao kaniadto nga nagpuyo dito sa Barangay Pulta human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Suma pa nga bisan pa man og nagmalinaw na ang tibuok katilingban human nga nilayas ang mga Hapon sa lungsod sa Ilongos apan dito sa mga bukirang barangay sa lungsod padayong gihasol sa kasamok. Sanglit daghan sa mga lumulupyo ang dali ra nga mudangop sa hinagiban bisan pa man sa mga ginagmay lamang nga mga buruka nga mosangko gyud sa dugoong panghitabo. Sama na lang nga sa mga hitabo sa Barangay Bagong Bayan nga kaniadto ni sangko gyud sa paghingan sa mga barangay sa Barangay Hinayaan gumikan sa maghilak ang usa ka semana kun way hayaon sa ilang lugar nga mauusap ang nadangatan sa Barangay Pulta. Apan sa paglabay sa pipila ka tuigan hinay-hinay na nga nautro ang taras sa mga lumulupyo sa kabukiran o ngalamdagan na ang ilang mga hunahuna nga dili mada sa hinagiban ang pagsulbad sa mga kasungian. Sa dekada 30 gikan sa pangan sa Barangay Pulta nagkauyon ang mga residente dito
nga utrohon nila ang pangan sa ilang baryo. Nahukman nila nga ihingan pahinungod sa ilang santos kapatron ang pangan sa ilang barangay nga si Santa Margarita di Cassia. Samtang nibarog ang unang tunghaan sa barangay Santa Margarita niadtong 1940. Sanglit gipaningkamutan jud kini sa mga residente nga mapabarog aron nga di na magkalisod pa sa magtambong sa pag-eskwela ang kabataan nga adto pa motungha sa barangay Bagong Lungsod o barangay Concepcion karon ug isakay pa nila kaniadto sa mga kabayo, kabaw o bisan unsang hayop nga makaguyod og balsa ug ila pang subayon ang perteng lisod na kahimtang sa pagbiyahe matag adlaw gumikan sa kawad-on sa klaro kalsada sa naasoy nga mga bukirang barangay labi pa kung mag-uwan. Hangtod nga nisunod ang pagtukod sa usa ka tunghaan sa high school niadtong 1977 ug dugang pang mga infrastruktura sa gobyerno ang gipahimutang sa barangay sama sa health center, barangay hall ug uban pa. Sa pagkakaron, ang bukirang barangay sa Santa Margarita ang usa sa mga bukirang barangay nga malambuon, sanglit, dili naman lisod ang transportasyon sa dakong bahin sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Gumikan sa simentado na ang daghang kadalanan sa kabukiran. Ang barangay Santa Margarita sa pagkaroon gipanguluhan sa Ligong Haligi silang Katilingban ang ilang amahan sa barangay nga si Kapitan Honorio Surita. Barangay Tihiro ang usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Silongos kansang kinabag-an sa mga lunglupyo nag-ugmad sa agrikultura ug usa sa mga barangay sa lungsod nga naghatag og dakong supply sa bugas humay sa lungsod Silongos. Apan diin man kuha ang pangan nga barangay Tihiro. Sigon pa sa napatig sa kasaysayan nga sa pag-abot sa mga katsila nga mga konkistadores dinhi sa lungsod sa Ilongos niadtong 17th century, gipatukod sa mga paring Hiswita ang solidong bato nga simbahan sa lungsod. Usa sa mga materialis nga giingon nga gidapat sa simbahan Katoliko mao ang tisa alang sa iyang atop ug usab ang atop niini sa kumbinto. Ang tisa gikan sa usa ka matang sa yuta nga clay nga dili sayon makit-an sa daghang lugar ni sa Leyte o sa bisan asang nga bahin sa nasod. Sigon pa nga ang paring Hiswita nga si Padre Leonardo Silis Diaz ang unang nagpinalisar sa plano sa katukuran sa simbahan sa lungsod sa Ilongos o giingon nga gikinahanglan nga tisa gyud ang iatop sa simbahan o sa kumbinto niini sanglit lig-on kini nga material o ingon man prestisyoso ug nindot usab kini nga tan-awon. Gimando ni Padre Leonardo Silis Diaz ngadto sa kapatas sa konstruksyon sa simbahan ang pagpangita og yuta dinhi sa Ilongos nga haom alang sa paggama og tisa. Wa maglangay ang naasoy nga kapatas nga gisugo sa pari og diin nakakaplag yun siya sa yuta nga clay nga sakto alang sa paghimo sa tisa dito sa silangan nga bahin sa lungsod sa Ilongos sa dili pa ang kabukiran niini. Sa maong mga panahon wa pay mga tao ang nanimuyo sa lapad nga yuta didto ug sa dihang nadesidihan nga sugda na ang paghimo og tisa alang sa atop sa simbahan ang maong kapatas nga maoy nakaplag sa yuta nga himuunong tisa ang katsila nga Guardia Sibil nagila sa pangan nga si Kapitan Tihiro. Nagtukod siya didto og Pinoy-anan aron nga iyang kapuy-an sanglit siya ang gitahasan nga musuperbisar sa pipila lamang ka mga trabahador nga magmasa sa lapok o clay aron nga himuong tisa. Ang mga nahuman o natapos na nga mga produkto nila nga tisa gikan dito gikinahanglan kini nga hakuton o ibiyahe gamit ang balsa padung sa lungsod alang sa nagpadayon nga konstruksyon sa simbahan. Apan ang mga trabahante nga muhakot sa ginama nga tisa wa masayod og asa gyud dapita ang giingon nga pabrika sa tisa niadto. Sa ilang pagsumong-sumong sa lugar nga gitudlo, pipila sa mga tao nga nanimuyo dool sa mga lugar sa pabrika sa tisa nga ilang gipangutana, mutubag sila nga ang pabrika sa tisa anaa sa lugar ni Kapitan Tihiro ug dayong tudlo sa dan nga ilang subayon. Ang lugar ni Kapitan Tihiro ang gitawag sa mga tao kaniadto sa dapit sa pabrika sa tisa. Sanglit wa may laing tao usab ang nagtikaw-tikaw ditong dapita, gawas lamang ni Kapitan Tihiro
nga mao'y nagpadagan sa pabrika sa tisa. Ang mga nipuling nga mga trabahante nga mao'y gisangunan sa paghakot sa mga tisa, gitultulan sila sa mga karaang trabahador nga ang pabrika sa tisa naa sa lugar ni Kapitan Tehiro. O sa paglabay sa mga katuigan, bisan pa og hagbayran ni panaw si Kapitan Tehiro, apan mao na kini ang itawag sa mga tao sa dapit ng gipuy-an ni Kapitan Tehiro kaniadto. Og hangtod karon, mao na gyud kini ang opisyal nga pangalan sa barangay nga Barangay Tehiro. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tehiro ang usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga adunay dakong abot sa humay. Sanglit, dako nga bahin sa katibukan sa barangay, mga kahumayan man nga irrigated ug adunay permanenteng dinubdan sa tubig. Ang Barangay Tehiro sa pagkaron malinaw nga giduma sa usa sa mga veterano nga leader sa barangay nga si Kapitan Ruel Ang. Barangay Uwak. Sa unang mga katuigan sa sugod nga pag-okupar sa mga katsila dinhi sa lungsod sa Ilongos, gisugdan nila ang pagmapa sa dapit nga ilang giokupahan. Usa ang Barangay Uwak sa ilang gisusi sa maong panahon. Usa ka grupo sa mga katsila ang niabot sa lungsod sa Ilongos nga sakay sa usa ka sakyan sa dagat og nidunggo sila sa lapyahan. Ilang nakita ang dandan nga gituuhang agianan sa mga nitibo nga nagpuyo sa naasoy nga dapit. Ilang gisubay ang maong foot trail o gisuwayan nila sa paglibot ang lugar. Giingon nga udtong tutok nyadtong panahona sa dihang nikanaog ang makasila sa ilang sakayan sa dagat o sa ilang pagsubay-subay sa foot trail sa pag-aninaw nila sa mga nitibo nga nanimuyo sa dapit nga ilang naabtan sila og hapon. Ilang nahimamat ang pipila ka mga nitibo nga mga hilungos nun. Apan gumikan sa wa nila pagsinabtanay tungod sa managlahi ang ilang mga pinulungan. Matud pa nga nisugod na og kilom-kilom yatong panahona og kalit lang nga nagkiros-kiros ang mga nitibo nga ilang gikahinabi og kalit kining nilakaw sa ilang kahadlok nga maabtan sila sa kangit-ngit og bupauli na sila sa ilang mga panimay. Apan atol sa pagdinali-dali sa mga nitibo og lakaw, ilang natandog ang usa ka punuan sa kahoy og diin kahit lang usab nga nialibwag ang baga nga grupo sa mga langgam nga itom nga sa ilang paghulagway daw sa nitabon sa nahibilin nga kahayag sa adlaw nga niresulta sa pagniob sa ilang nahimutangan. Gumikan sa rabaga sa grupo sa mga langgam nga itom. Nagapangutana ang mga katsila og unsa man katong mga mananapa nga perting kabaga man ang ilang duot ni bangil sa sidlak sa adlaw. Ang mga nitibo bisan tuod og wa sila makasabot sa gipanulti sa mga katsila, nagtuo sila nga ang mga langgam ang buot nga pasabot nini gumikan sa pagtudlo nila sa mga langgam nga nihawng sa kalangitan sa ilang tungod. Ang mga nitibo nitubag nga mga uwak, langgam nga uwak og nitando ang mga katsila. Sa paglabay sa pipila ka tuig, sa dihang gisugdan na sa mga katsila ang paghingan sa nakadaiyang mga lugar dinhi sa lungsod sa Ilongos nga ilang lang nasuhid, ilang gipatik sa ilang mga record nga ang maong lugar ginganlan og uwak. Gumikan sa ilang nakita kaniadto nga perting bagaa sa langgam nga itom. Sa pagkakaron, ang mga lumulupyo sa Barangay Uwak ang malinawon nga nanimuyo sa ilang baryo og diin ang sagad kanila ang nanginabuhi sa pagpanagat o pagtikad sa umahan o agrikultura. Sa kasamtangan, ni baraog nga leader sa Barangay Uwak, mao ang aktibo nga kapitan nga si Barangay Kapitan Marites Talamo. Barangay Manaol, usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga nabuhi sa iyang lapad nga banika o kalamakan o kinabag-an sa mga lumulupyo dinhi nagsalig sa ilang abot sa mga umahan. Apan diin man gikan ang pangan nga Manaol. Sigon pa sa kasaysayan nga napatik sa barangay nga kaniadto adunay usa ka tawo nga nagkultibar sa usa ka banika gikan sa dapit sa Barangay Talisay ug matud pa nga ang maong tawo aduna gyoy pirmi nga kauban nga iyang binuhi nga usa ka matang sa langgam. Ang maong langgam dili gyud mahitabo nga mahimuwag gikan sa iyang kiliran. Matud pas katigulangan nga usa ka adlaw niya na mao nalay ilang nakit-an nga ang maong tawo ang napalgan na lamang sa iyang gikultibar nga uma
nga wa na kinabuhi, kuyog sa iyang langgam nga mingok o aul nga patay na sab diha sa iyang kiliran. Hangtod karon nagpabiling misteryo gihapon kung kinsa ang pangan sa maong tao ug unsay hinungdan sa iyang kamatayon, ingon man sa iyang binuhi nga langgam nga aul. Kanyanto ang barangay Manaol sakop pa sa barangay Talisay. Apan sa paglapay sa mga katuigan, human nga nidaghan na og sugod ang mga nanimuyo dinhi, nakahukom sila nga magkinaugalingon ug mobarog isip usa ka lahi nga barangay gikan sa barangay Talisay. Ang kanhi sakop sa konseho sa barangay Talisay kaniadto nga si Santiago Liba ang nibarog nga mangu sa mga residente alang sa linahi na nga bag-ong barangay ug tuod man niadtong tuig 1977 natigayon gyud ang pagtukod sa bag-ong barangay sa lungsod Silongos nga gitawag og Barangay Manaol. Ang pangan nga Manaol gikuha gikan sa tawo nga adunay binuhi nga langgam nga aul nga sa in English pa man and the owl, hinungdan sa pagkakulit sa pangan sa Barangay Manaol. Sa kasamtangan, ang Barangay Manaol mao ang usa sa mga barangay sa lungsod Silongos nga gisaligan niini sa supply sa humay gikan sa iyang lapad nga kaumahan. Ang Barangay Manaol karon gipadagan sa ilang veterano nga amahan sa barangay nga si Kapitan Ruel Choy Kapitan Bilbar. Barangay Campina, ang usa sa daghan nga mga barangay sa lungsod Silongos nga gisaligan niini sa supply sa bugas humay sud na sa pipila ka mga tuigan gumikan sa kalapad sa kahumayan sa maong dapit. Ang Barangay Campina kaniadto sa wa pa moulbo ang kaduha nga gubat sa kalibutan, usa lamang kini ka sityo sa Barangay Bas o diin gitawag kini og sityo Bantok. Ang maong pangan naghulagway sa matang sa yuta sa dapit nga bisan tinuod og adunay lapad nga kahumayan apan bantok ang matang sa yuta dinhing dapita, hinungdan sa paghingaan nila sa maong dapit nga sityo Bantok. Samtang atol sa pag-ulbo sa kadahang gubat sa kalibutan niadtong tuig 1942 o gihasi ang lungsod sa Hilongos sa mga sundahong Hapon nga gihulagway sa mga katiguluangan nga sagad kanila mga balasubas o way panumbalin sa kinabuhi bisan sa mga inosenteng sibilyan samot na sa kabataan o sa kababayenan. Atol sa pag-okupar sa mga sundahong Hapon sa lungsod sa Hilongos gikan sa tuig 1942 nganto na sa tunga-tunga nga bahin sa tuig 1945. Ubay-ubay ka mga Hilongos noon ang ilang gipang kastigo o gipang patay sa simple lamang og yanong nga rason nga sila natahap nga kini mga sakop sa mga gerilya o giingon nga sa higayon nga adunay madisgrasya sa mga Hapon sa kalit nga pag-atake o papanhig sa mga gerilya sa ilang pagpatrolya. Ang mga inosenteng Hilongos noon ang mabuthan sa ilang kabangis. Sigon pa sa mga sugilanon nga mga bata nga masuso pa ang giingon nga imbargohon sa mga Hapon gikan sa ilang mga inahan o patyon pinaagi sa pag-itsa sa masuso ngadto sa taas o diin sa dayong pagkahog ni sa ubos sugaton ang masuso sa bayonita nga gitakin sa simod sa sumbuhan sa ilang mga rifle ug matuhog in taon ang masuso ug mamatay. Gumikan sa kabangis sa mga banyagang Hapon, naputos sa kalisang ang mga lungsuranon, hilabi na kung anaan na sa kasuko ang lider nila. Ang mga inahan, ingon man ang mga nagsabak ng mga babae, ang napugos sa pagbiya sa lungsod o nagtago-tago sa mga hilit nga lapit sa lungsod Hilongos. Ug diin, sa mga tuig 1942, ang sityo Bantok ang nahimong taguanan sa daghan nga mga Hilongos nung kababayan kuyog sa ilang mga kabataan gumikan sa kabaga sa kakawayanan ini nga maoy nagsilbing dipinsa kanila ug dili sila makit-an sa mga Hapon. Samtang ang ilang mga bana ug ang mga kalalakian sa ilang pamilya ang magsilbing gwardiya sa palibot ug magbantay kung aduna bay mga Hapon nga nagpatrolya pado sa sityo Bantok. Hangtod nga nahuman ang gubat ngadtong tuig 1945, ang sityo Bantok nakasagop ug nakapanalipod sa di maihap nga gidaghanon sa mga nanay nga gilagway kaniadto nga mao ang kampo sa mga inahan og nahimugso ang pangan nga Camp Ina ug sa paglabay sa mga tuigan
nahiusa ang duha ka mga pong nga camp ug ina nga karon gilitok sa mga residente og kampi na. Human nga napili sa gubat ang nasod sa Japan nitong 1945 ug naglumbaan na sa paglayas ang mga Hapon gikan sa lungsod sa Ilongos ug nibalik na usab ang kalinaw nahog sa kalimot ang pagtawag sa dapit nga Sitio Bantok ug nahulipan na kini sa kanunay na nga gitawag sa mga residente nga lugar sa kampi na. Sa pagdaghana sa mga tawo nga nanimuyo sa Camp Ina, nagkaiusa sila nga mubuwag na gikan sa pagkasityo sa Barangay Bas ug mubarog sila sa ilang kaugalingon nga matiil isip usa na kalahi nga barangay. Pipila ka tuig ang nilabay og natigayon gyud ang ilang tinguha nga mahimong usa ka lahi nga barangay og ginganlan kinila og kampi na. Sa mga unang katuigan nga usa na kini ka lahi nga barangay, ang kampi na ang kapistahan kaniadto sa Santos nila nga patron nga San Isidro Labrador kanunay kini nga gisaulog sa buwan sa Enero. Apan sa dekada 90 ilang giusab ang kasaulogan sa ilang pista ngadto na sa buwan sa Mayo. Gumikan sa kini mao ay gisugyot sa usa ka pari sa lungsod sa Ilongos kaniadto nga si Padre Stanley Mipico ug gikan niya tong panahon na hangtod karon ang kapistahan sa Barangay Kapina gisaulog matag pitsa 15 sa buwan sa Mayo. Ang Barangay Kapina sa pagkaron gipadagan sa ilang ligdo nga amahan sa barangay nga mao si Barangay Kapitan Antonio Vargas. Barangay Bas. Sa panahon sa kakaraanan, og diin wa pay mga pangan ang mga lugar dinhi sa lungsod sa Ilongos nga karon nabahin-bahin na ngadto sa nagkadaiyang mga barangay. Nagkadaiya na lamang nga mga pangan ang gitawag sa karon mao na ang Barangay Bas. Ang lapad nga patag sa yuta sa naasoy nga lugar haom kayo sa pagtanom og humay, saging, mais, kamote, kalibre ug uban pang mga lagutmon. Hinungdan sa pagkadani sa ubay-ubay nga mga tao sa pagpuyo sa maong dapit. Sa dihang nagkadaghan na ang mga tao nga nipuyo sa naasoy nga lugar og naorganisar na kini nga usa ka malinawon nga komunidad sa mga mag-uma, ang kababayen-an nagkat-on sa pagdigamo og mga matang sa pagkaon gikan sa mga abot sa gitikad nga yuta sa ilang mga bana. Sa paglabay sa panahon, nihanas sila sa pagmugna og mga nagkadaiyang mga matang sa pagkaon. Kansang mga sangkap mao ang bugas nga ginaling, kalibre nga ginaling, saging nga gilusak ug pilit nga bugas nga pinutos og dahon sa saging. Apan sigon pa sa kasaysayan nga nahaniti gyud sila sa pagluto sa bingka nga maoy pinangita sa mga tao sa ilang mga kasilinganan nga mga dapit. Gani matag lugar nga adunay pahigayon nga tabo o di baka kasaulugan sa kapistahan, dili gyud mawani ang mga tagabas nga mamaligya og bingka ngadto sa maong dapit. Ang mga nagkadaiya sab nila nga mga minugna nga mga pagkaon ang ilang gitanyag ngadto sa mga tao nga nanimuyo sa daplin kadagatan sa lungsod nga moadto sa ilang lugar aron nga makigbinayluay o makigbarter sa ilang makuha nga mga isda ug kuha usab nila sa ilang pagpanginhas. Ang pagluto sa bingka, budbud, linidgid, ug ban pa ang ilang gipasunod sa ilang kabataan ug nahimo na kini nga ilang tradisyon. Sa laing bahin, ang kabataan sa dapit nga buot nga mutabang sa gibuhaton sa mga dagko apan sa kadabong pa sa ilang pangidaron, delikado pa nga papilon sila sa preparasyon sa pagkaon. Labi na ang pagluto, sanglit na kong posibilidad nga masamad sila sa kutsilyo o di baka mapaso sila sa kayo. Apanwa kini magapugong sa kabataan sa pagsundog sa mga gimbuhaton sa mga hamtong sa ilang pagduwa-duwa gamit ang mga bas sa yuta, ilang gisundog ang mga proseso sa pagluto sa pagkaon, doon na sab sila mga hiraminta kunuhay ug ingon man mga taksanan nga mga bagul. Usa ka adlaw niya na adunay grupo sa mga tao nga puti og pamanit ug taliw-tiw ang ilang mga ilong ang nahidangat sa ilang lugar. Naabtan sa mga dayo ang kabataan nga nagtimbol-timbol sa yuta og lapok nga daw nagluto kunuhay sila og bingka. Ang mga Amerikano ni suway sa paghigala sa kabataan, pinagi sa pag-apil nila og ukay-ukay sa bahas og graba. Sa dihang nagkasuod na ang Amerikano ug ang kabataan, nangutana ang Amerikano og unsay ngahan sa ilang dapit. Apan ang mga bata nga wa makasabot sa pinulungang in English, nagtuo
nga nangutana ang Amerikano kung unsa ang ilang gitakos-takos og nitubag ang bata nga bas og ang Amerikano nisuwat sa iyang talaan nga bas ang pangan sa maong barangay. Ang barangay ba sa Kasamtangan pabilin nga usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga gisaligan niini sa supply sa bugas ug sa uban pa nga mga produkto sa agrikultura. Mabuhi ang mga hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Maya FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay, tamakanan ba yung yuta ka na lupa, ay nagawala ka parts, punta ka na yun, ang Hilongos Aggregates. Paspas sila ng mutomod sa inyong mga pahinanglanon sa construction. Ano na sila yung wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, o uban pa, Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero na 0915-5952-608 o di pa kaha sa 0949-57-22708. Hilongos Aggregates sa Panginalanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sa sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Naosab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Kagikanonay, o ingon man sa Army Flores Street sa eskina sa Kabidal. Samtang, kompleto sabstang mga pahinanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa Lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, gipadagan o sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy nga family, at kumata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. With perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita at painit sa Lola Luz na mamali. Lumian barato, puso ko init, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pa ang atong gikinahanglan sa Lola Luz na mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde o cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya o ni baby, inaasab. O uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho, o sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagin sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Buati man sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot. Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store.
Nangita ka mo gaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materialis. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. At tuwalang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibagha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Ang naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa to. Unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero na 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page na A&A Sportswear. Napabasud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang kuyog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero na 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon na si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nagbagno sa kawan-on nga mga kaisunan. Kinsa nangita in taon o alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ananimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod na bahin sa terminal doon sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan upang masara kayo. Amaras Pharmacy. May mga makontak ang ilang mabiyabihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal o maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and fashion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RB Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112. Or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kurente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power, sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati yung mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagmasi sa Dan RB Fulache, doon sa ilang Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Anda kong tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot ka ninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kurente matagbuan gumikan sa solar power. Unsa may mong ipaabot, kunta ka na ang Sunmax Solar. Gusto kag mga gamit sa panimay? Sama sa flat screen TV, water dispenser, appliances, amplifier, dagko ug gagmay nga mga speakers, microphone, video case, sound system, mga piyesa sa electronics, musical instruments ug accessories, generator, grass cutter, makina sa pambo ug uban pang mga gadget na aran ang tanang parts sa JRF General Merchandise. Sa second floor sa building sa Merkado Publiko sa Daan Kanunay sa lungsod sa Hilongos. Gawas niya na ang JRF General Merchandise. Muayo sab sa mga guba nga mga microphone, speaker, dispenser ug moasimbol sab sila og amplifier. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0967-563-1976. JRF General Merchandise.
This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay, tamakanan ba yung yuta ka na lupa, ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila ng mutomod sa inyong mga painanglanon sa construction. Ano na sila yung wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, o kuban pa, Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero na 0915-5952-608 o di pa kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginalanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sa sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Naosab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Kagikanonay, o ingon man sa Army Flores Street sa eskina sa Cabidal. Samtang, kompleto sa ang mga pahinanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa Lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, gipatagan o busalandong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy na family, at tumata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:08. Hilongos atong lungsod. Hilongos atong lungsod. Tulukanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga igiga ang kamaturan ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutanlog sa mga diskutangan nga may kalapigitan ang kinabangkan. Hilongos atong lungsod. Muhitlad sa mga labing labas na kasayuran, impormasyon o update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Tuyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Hilongos atong lungsod. Mga igala, kumusta? Og bagong good morning na po, Hilongos! Welcome, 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 welcome! Sa lain na sa ito pamanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilongos sa lungsod, mga igsoon! Hilongos atong lungsod. Iyang gibuhat ang iyang mga pagod. Sangan sa kinibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon maghihunan na ang mga baga sa Mansalungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa Buutan nga Mansalungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung boss kalagat kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga di na bumoton. Najib Montera Cubio nga kindoyog ay binanggahang ito na karoon para kung siya kata ni ining kabuntagon. Imapular ako seksyon sa
Sunghay hilong Amon tagon kay sulang kay Lungos no liling adlaw mga higala nga Miyerkules. Tuma na po si Mana. Uy, adlaw Miyerkules na kay sulang ko pizza. Uy, pizza G's na. Uy, sa buwan mga higala sa Disyembre ito ay 2025. Sunghay hilongos ipagayunan mo. Kumusta to mga suki nga mga tigawinaw, mga hinatog nga nakamulya ka sa piskay, kadasig naman kamay, ha? Dito mo nag-uban, mga higala sa tulumanon lang inyong tulumanon. Hilungos na lungsod mo ang soon. Hilungos! Sunghay hilongos, sunghay hilongos. Kumusta mo diha? Ay, kumusta habit ang Pasko? Budawat lamig at piso-piso, pwede pod ka ng yelo, kaya pit na yun ang atong Pasko. Kawat rin ng piso-piso. Budawat lamig at piso-cinco, pwede pod ka ng libo, kaya pit na yun ang atong Pasko. Good morning, Kuya Roberto Aquino. Boss Roberto Aquino, good morning, boss. Good morning, Nancy. Boss, pag-greet ko. Happy birthday ni Manukuk. Uy! Ha, ikot! Birthday na sa langgang sa gabihin karon. Happy birthday, Manukuk, si! Happy birthday pa! Ay, kundi ay. Ato lang ko, nagkatulog og palmot ita, manukok si. Ang atong Pasko. Ulahan ka sa mga lalaki nga tanan manukok ko. Tawad kami tagpiso. Natulog na ba lagi mong birthday sa mga adlaw na tawan. Pinagi mo kayanin na yun ang atong Pasko. Birthday sa langgam sa purok. Langgam sa gabihion ka na, oy. Kukok ko na. Ang langgam sa gabihion. Manukok si. Nanti Aquino, birthday sa langgam sa purok kalasotsi karon kukok. Aha. Dai ha. Renato Utrira, oy, Titing. Good morning ni mo da Titing. Ha? Bajo good morning ni mo Titing. Oy, good morning mo boss Aton. Bajo good morning ni mo da boss Aton. Kisa maning na diri Ma'am Inday Teres Villejo. Boss Nonon, oy, boss Lasty Macnon, madugod mo kay boss. Kisa pa nila Henry Abi? Nanti Aquino, adin han ni basahon, oy, di na basahon. Apiki makunin ini. Ako magi-apiki ni ini. Oy, tuod tin, ako mensahe na tuod di mo karon taon ti, ikaw man tulumanon kay kuan ato na dugangan sa na importante nga mensahe, no, karon taon, no, ighuman sa tong tulumanon. Kay maadon ni. No. Unya, maayong balita kay suunan. Kay doon ta mga higalay, tulo ka mga sako sa bugas humay. Tulo na ka mga sako sa bugas humay nga ato ding pamustol mga higala sa tag 5 ka kilo. So, pila ni? 30 na. 30 ka putos mga higala sa tag 5 ka kilo sa bugas humay. Ang ato mga higalang iparapol alang sa ato mga suking tigpaminaw, mga pinaskuhan, dili ni exclusive sa mga taga-Hilongos ra. Lakip na usab mga taga-Hindang, taga-Inupakan, taga-Matalom, taga-Bato, why problema? Basta lamang makatubag mga higala sa atong kinini ang trivia question, sa ato niyang adlaw sa pagparapol nini. Magsugod tagparapol mga higala sa adlaw nga Sabado, Disyembre 20. O di man ato ni maato, mulangat ni mga higalag 23 nga rin sa 24 pohon. Kana kung di na ni madugangan, o madugangan pa ni, mo tayo ning 26, tingala. Mahimo maka-apil ha, mahimo maka-apil. Wa ni
kan age limit. To, wa po ni gender selection. Wa. Ang insa sa buhaton, porbida. Ha? Tugnaw pa'y manikop. Tugnaw pa'y manikop din inyong buhaton. Aron nga makaanggon mo sa taglima kagilo nga bugas humay. Insa inyong buhaton, mag-atang ra mo sa tulumanon. Oh, mag-atang, maminaw, magpaabot sa tong trivia question, mutubag og sakto, pinaagi sa pag-comment or di ba sa pag-text. Oh, sa atong hotline number, unya magpaabot sa pagbula o maapil naman yung pangalan sa pagbasa. Anak ka simple ra. Tugnaw pa'y manikop. Ginoo ko. Ay, Sir Willie Suarez, Manso, good morning naman sir. Dari, watching ko dire sa Fort BGC, Taguig City. Pero tagahindang ko. Oh, bitaw sir, biker man ka sir. Kay bawa ko nga biker ka. Ikaw nang ilang giingon nga banggiitang biker sa hindang. Good morning naman sir. Last BGC na ya. Bonifacio Global City. Ha, ego di ay. Adi matabas-tabas Sir Willie. Pero kayo ba sir? Saban, nagbisikleta ra kayo ba doong diha? Sani, basin og malipat ka sa humba tiil sa baboy. Ha, egon, ako Manilaboy malipat. Bida daw. Wag ako ni mo pagkiha ini nanti. Boss aton, pwede ba kuno si Rosilio Talamo kuno magpapremyo? O pwede ka adto boss, pero atong iskutin nyo hondaan ag kini ang kuan ha, atong survey hondaan ag kung nga question. Atong survey hondaan boss kay usahay mangod kay ipadaog di mampurna. Lupig pa mga atong question nga pambar question. Lupig atong trivia question. Abutan nyo ha, karon mga higalang sunod Sabado pohon, pizza 20. Oh, markahida ninyo mga kalendaryo, pizza 20 mga higala. Uy, ato di suknaon lituod ang kuan, ang singan ini, ang lihi ko puro doon na ba sila mga kalendaryo? Okay. Ato mong pakapinan mga higalang kalendaryo. Kana kondo na mga higalang kalendaryo, no? Kining ato kay pakilimos ra mga uring ato. Oh. Pakilimos ra man ning ato. Ay guwa pa ning atong mga sponsor kay igsuonan porbeda. Ha? Amot usa to ihatag diini nga dagani ihatag ang sobre diri ah. Amot sa asa ning grupo ha. Ingatag sobre. Abi daw na isuod. Apli pag-aso ko. Inyo nang taghatag. Imo nang sudlan, boss. Imo nang sudlan eh. Abi daw na isuod. Hiling pag-aso ko sa sobre. Oy, unsa man eh. Abi daw, suwat tampo ba? O saan ba? Rida. Wade, ay. Pasudlan di ay. Pasudlan. Ito po yung sinsiyo. So, din eh. Adja, boss, kaya mabuslot pa na. Mabuslot. Adios. Mamili yung po di ay. Mamili pa pilot. Oh. Wate, mahimo din eh. Oh. Muna yung kitong ingon na takilid sa Y Cosmos. Kaya po kami, nanaygon. Nanaygon. Ingko, day, mapagaw ka na lamang na kinantay. Wah, kasi mando ni. Wah, kasi mando ni. Agaw, ikadalit naman, pagakpak naman kita. Pagakpak na kita taon. Mapagaw ka naman kinantay niya. Good morning, Engineer Danilo Carillo, sir. Good morning, sir. Pastilano.
Purbida ning makasilingan ta mga higalag mga manggiitang tao. Purbida. Di matabas-tabas. Oy, di matabas-tabas ang mga atong masilingan. Congratulations din mo sir. Wa pa na to mabutang diri ang atong kuan sir. Ang atong nga ini, stinger nga pina iko-iko nga congratulations. Kay nasayod ba mo nga doon natay hilongos doon mga higala nga na lumad din taga Kalye Santa Barbara. Oh, maoy napili mga higala nga presidente nga maoy ni representar sa Pilipinas sa American Society of Civil Engineers. Ismoko ni mo ka na. Kinsa may representante ha sa Pilipinas? Oh, sa kining kahugpungan mga higala sa American Society of Civil Engineers. Ismoko ni mo ka na. Kita ka presentar mga higala sa tong sitio. Congratulations nimo, Engineer Danilo Carillo, sir. Pero imong kabilidad, sir. Wa gid tayo sama, sir, no? Wa gid tayo sama. Tagsaon ron eh, no? Kay dili kita tanan mahigala kahatagan og kagayunan nga maka-representar ba, no? Og mga ingon ini nga mo ni klarong pangdinag kong tao. Mo ni klarong pangdinag kong tao. Oh. Boss aton, manghatag ko no kalendaryo si Mark Joseph Balyada 2025. Oy, adlaw lamang tingali, oy. Lain man sa kalendaryo, boss, kay daghan mag-eclipse. Daghang eclipse. Adlaw lamang tingali, oy. Gawas ka daghang eclipse, daghan mong holiday. Kaliko ra ko masali ko, di ko masali ni Balyada. Ay, wabay, Jomong Snaol. Maso, good morning niyo mo da. Oy, Drixan. Maso, good morning sa Drixan Store. Sandrex Milos. Good morning po sa taong the undisputed former Councilor sa Lungsod sa Ilocos. Former Councilor Cristoto Boy Ong. Good morning, Sir Boy. Okay, oy, karon na ikontod mga kaigsuonan. Pizza 29. Ado na mga higalay symposium, no? Ay mao man ni ang nahiuna nga napatik sa ordinansa sa lungsod may tungod sa pagsaulog dato sa pagtimaan to sa Kapitan Kikoy Day, no? Pero sa akong sabot ini amindahonon maning mo dinsa ha kay ariman sa Setyembre, no? Ariman sa Setyembre mga higala ang eksakto nga pizza sa kamatayon ni Kapitan Kikoy Flordelis, no? Pero karong Disyembre 29 doon na mga pahigayom nga symposium labot ni sa pagkuan ba paglingin nato sa tong kultura, pag tan-aw na to mga higala sa tong kasaysayan ug ingon man ang paghatag natong bili sa mga nahimo sa atong mga katigulangan, ilabi na ang mga tao nga niula in town sa ilang kinabuhi alang lang yun sa kagawasan sa mga hilungos nun. Onya, murag na otro mag-ahong papel ni ini. Kuha na pong kuno ko, tanaang. Ingnan ko ni, Konsyal Bongbong, kuha na ka, boss, kuha na ang, kuha na ka, tigka naas na ka sa microphone. Ikaw ay problema, bisan asa ibutang. Bisan asa ibutang. Ay, sana Ray Poli Tabayan, good morning. Nanti akino, congrats. Mano Dani Carillo, grabe ha ka adyo. Dio Villarmosa, yo, good morning yo. Boss Aton, good morning. Obay Bohol, Jomong Snaol. Half price na nang ika, half price. Half price. Wabay.
Half price. Half price, pero why sipyat? Brixan, dinagko na nga tao. Anong istoryahan? Oy, magdinagko na ko. No? Labon sa pa, dako pag-agi. Bitaw, oy, no? Atilan. Oy, tood, nagpadayon dito mga igala ang Agri Aqua, Agri Aqua Fair, no? Diha mga igala sa atong Plaza Rizal. Mga lagotmon, mga palitonon nga inyong kuan, inyong ganahan nga paliton, barato pag yun mga igala ang mga presyo niya na, no? Na diha sa atong Plaza Rizal. Ayaw na ag og sala largo rata sa kusina o lagi oy largo sa kusina babay nala alas 6:27 na mga higala sa Kabuntagon. Now ato nang hawanan mga kigsora ng atong agianan, ato nang palutson kini mga ginagmay na mga small business kay mao na lang nagunit to sa atong liog. Sa ito pabalik mga igala atong isgutan. Pang dinagko ng tao ha. Kay porbida ambot og okay ra mo ini nga si Senador Ronald Bato de la Rosa abi bagod na ho to sa una og bring it on. Abi gud na ho sa una mag make my day. Abi gani na ho mga galag isang unungan si kanhi presidente Rodrigo Duterte ug asa ni mga higala taralon sa kapalaran. Pero purbida sama sa isa mga higalang mga amo maopoy gidangan. Kana ba mga higalang istorya ra ko to. Ginoo ko. Gani dunay pamahayag mga higala si kanhi Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno nga mato niya kung tinuod nga gihigugma ni Bato labaw pa sa iyang kagalingong amahan si kanhi presidente Rodrigo Duterte aron nga kuan ba maabsuelto o di bagay di silutan sa ICC mahimo magagalang umon ang tanan ni Bato nga way labot ang presidente ini kutob rin na ho kay mao yung interpretasyon sa isang gipanulti di rin na ho, no? Mura ba og the box stops at me nga nasa job laman tingal liko og interpretar sa sulti presidente pero wa sa pagmando ana ang ahong interpretasyon sa isang sulti mo'y nasa job motong resulta sa kamatayon sa daghan mga gilang mga tao panahon sa paglusad sa Upland Tukhang o sa Upland Double Barrel aron sa ingon nga ba udi magani maabsuelto maminusan mga galang silot ni kanhi presidente Rodrigo Duterte sa iyang kaso karon gatubang dito sa ICC. Pero ang tan-aw ba ladyo aras tinuod og sa gupo di mga galang suhesyon ni kanhi Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno oy. Ladyo aras tinuod sa gupo ni. Ingnaw ako sa gupon man ni mga galang kini isang suhesyon di mga na ugma na doon sa buntag sa Diyo. Kahibaw na mo. Ha? Sa gipakita mga higala nga kalaki ni Senador Bato de la Rosa. Suma. Ngadto mga higalang pag dakop ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Diha bay Bato nga ikita. Wa mangani di mangani matawagan, di makontak
Don't tell me kung ingna nangampanya kas Kitulimbo. Ha? Pila ka adlaw dili sa makontak. Oh. Karon, gi-bluff ra gani mga ahon tanaw to, bluff ra man to. Okay, wa pa man mga higalay. Lig-on ba nga konkreto bang ebidensya nga doon na gyoy gipagawas nga warrant of arrest ang ICC batok ni Senador Ronald Bato de la Rosa, pero gibla pa gani siyang Boying Remulla, wa na yung skiring na. Yung skiring na. Pero kini ba, gipili isa mga higala sa mga tao nga usa sa mga senador. In fact, usa ni sa mga top notcher nga senador sa ato mga higala nakalabay nga pinili ay natong 2025 2024 day. Oh. Karon unsaon man nato ni mga higala pagkaunsaa nga ang ilang gituohan nga di ni mulunga ning ICC samtang si Presidente Bongbong Marcos pa maoy nagtungkaw sa gahom sa Pilipinas. Na mientras tanto nga duna mga higalay, naghulga nga pagsignet ni Bato de la Rosa ngadto sa ICC, ang pagtuoy ni gusto ni mo gawas in town. Ug atong subayon mga higalay ilang lohiko nga samtang si Marcos ba nagtungkaw sa gahom, di mulunga ning ICC, magsiginig sud gawas atong nasod, mangitas ilang mga signutonon. Oh, hangtod pa ni mga higala sa pagkanaog ni Bongbong Marcos, si Bato mo gawas 2028 na. Nga sa ato pa katunga mga higala, sobrang katunga sa termino, magtago si Zadi sa mga higala mo tambong sa sesyon. Tingali strategy na niya mga higala kay saunan sa iyang pag kay iya mong contest sa Supreme Court o ang kinibang legality sa pagdakop sa ICC sa usa sa katao din sa Pilipinas. Pero tanawa ha, swildado kini sa mga higalas buhis sa katawhang Pilipinon. Hilumos atong lungsod. Hingtambong sila mga higalas sa sesyon uwa, swildado kini siya. In fact, usa ni sa mga vice chairman mga higalas sa Committee on Finance sa Senado, pero sa pagpasar mga higalas budget, way bato ikita. Nga naman, nahadlok na signiton. Karon, unsa may nakalahi mga higala sa usa ka senador o sa usa ka ordinaryo in town nga trabahador. Tanawa ha, ang usa ka ordinaryong trabahador mo absent ka lamang nga wa kay excuse letter. O kung regular kang trabahador, mo absent ka mga igalag tulo ka adlaw nga saksisib nga way pahibaw, ikonsiderar kang awol. Awol. Og di pagkatog ka mga igala mo kontak o mo pagkita o mo pahibaw, putbul ka. Putbul ka. Hilumos atong lungsod. Minimum regali ang imong suhol ha, na putbul ka. Pero ni mga higalay senador ka practically ang tibok na kinabuhi ang nagbuhi mga higala gobyerno. Dagko pagsuhol, daghan pag mga pribilehiyo. Unsa human ingon inion ra mga higala sa pag-perform ang iyang trabaho? Hilumos atong lungsod. Okay ra mo ana? Hilumos atong lungsod. Siyempre, sa mga fans, mga higala ni Bato, maingon nga, unsa na magunagod? Pero timan ha? Timan ba sa
nga dunay mandato mga higala nga gisangon ngadto ni ining iyang pagkasenador. Ha? Ang iyang pagkasenador mga higala nagtangag ka nagmandato sa katawhan nga mo perform siya isip o sa kasenador sud mga higala sa konseyo wa ingon nga senador ka pwede kay magluklok. Ha? Maningil ganito usahay lito lapid ug unsa mga higala na sa una. Abi sa hintambong sa pero wa mo tingo. Kanto pagkahangwa na kadto yung taon mo tambong. Unsa man ka espesyal ko ding senador di ay? Ha? Unsa man mga higala intoy naa ining mga senadora nga di man mo aplikar nila ang mga lagda mga higala nga gi tuman o gisanong o gisubay sa mga ordinaryong trabahador. Paita na to, no? Kita pa mga higala na dawat og gamay katong suhol, mao pa kato intay mabaga ba ining istriktong mga lagda, samtang ni ay mga dagkong mga suhol, daghang mga pribilehiyo, o ang nagbuhi gobyerno, mao man na, kay gikan mga higala sa gasolina, internet, kurente, tubig, bay, sinina, gigastuan ka sa gobyerno, di makuha ni suhildoan na, oy. Ha? Travel pa, di makuha niya suhula na. Apan, niya. Nanganti pa siyang lakson nga, ang labuan ang imong records pagtago, sir. Ato ding hisgutan ha kay ato ni palotson una ni mga ginagmayng mga small business. Dinhi sa ato pag nag-uban mga higala sa tulumanon yung tulumanon nga hilongos atong lungsod. Ato sa ni palotson kay pangitaon nagitaon ni oni mga puri ni Manoni store. Pangitaon in taon kini. Oh. Nahala, mo balik pa ta mga higala. Ato ang tagapagtagad kining mga ginagmay small business. Mubalik tang man lamang nini. We'll be right back for more, promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the air. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, o guban pa. Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak rayon ang Cheesecake sa numero nga 0915-343-7366. Cheesecake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaalang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-install kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw tanan.
manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw, matag adlawng birnis? Mimumais Catering and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Camano Vidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa Pansit Canton, Bami, Pansit Gisado, Lumi, ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nalimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa nakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taginting asista o uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumlon. Samtang nasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kon, batiro, kaldero, kawa, subang o daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutsod sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot. Madunot na lang ang naghigda, ang higdaanan naa pa. Ni apa gyud mga party accessories sama sa balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party. Naa kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud sila mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kungana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa pa gyud imong gipangita? Ano ana sa Uybini Store? Natabad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:42 nas kabuntagon. Balik na mga irit sa papanag-uban sa Tulumanon, yung Tulumanon nga hilungos na lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, Pag-usap, Hilongos! Welcome back mga igala sa pagkakupan sa Tulumanon. Sa gayabon, manahay ka muna paminaw niyo, ubos nga lagat kanginan. Ang itong amigo nga way paglupat. Ang itong amigo nga dili na bumoton na Ponte Cobio. Bakit doyo ko'y pinanggahan ko sa karong punto para sa siyang na niining kabuntagon? Kabuntagon kay Sonan, ilamos ko niling adlaw mga igala nga Merkulis. It's a gist na oy sa buwan kay Sonan sa Disyembre 3, 2025. 15 ka adlaw na lang, Pasko na! Kumusta man ang mga ninong, mga ninang diyan? Nagilumbakan ay nagtago? Nanago na ang mga nangugos? Pwede rin ko na tagaan, Professor Reno. Ay, good morning, Ma'am Glenis Paulo. Good morning, Ma'am Glenis. Padayon sa inyong paglupan, suray ilungos. Suray ilungos, ipadayon ang inyong paglupan. Lupa, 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 lupa. Suray ilungos, padayon sa inyong paglupan. Suray ilungos. Good morning, muli-muli ay, oy, Boss Ninyo Antonihaw. Hilungos atong lungsod. Alas 10:45 na mga igalas kabuntagon. Arita mga igsonan sa tong hisgutanan karon nga pang kuan, pang dinagong tao ni.
Pagkamatikod mo mga higala sa nakalabay nga mga panahon sa kuan pa ba? Sa panahon og diin wapay kasiguruan nga tigayon ang mga gibuhaton sa ICC labot mga higala sa pagtaral ining mga tao nga gipang kiyaan dito sa International Criminal Court. Oh. Perting galoa kadto nila, no? Ang indo lamang idol daan ingon si Pain ko diyan. Oh. Ang resulte. Sa hearing mga higala dito sa kiniang Quadcom kanya to sa diyang gipangutana siya ni Kongresista District Luistro. Oh. Bata niya, ma'am! Ito ng idol ha. Matagal na kong pumamatay ng tao. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako nakakasuhan. Oh. Sa pangutana, are you willing to submit yourself to the International Criminal Court kung mga anhi sila? Matod pa niya, padaliha silang are. O mahimo ugma na doon, are na. Oh. Ang itong idols, Bato de la Rosa. Oh. Sa panahon mga higala nga naghanimon pa ang unit team na diha pa'y resolusyon gani mga kaigsunan ang Kongreso nga why taga-ICC nga makatamak sa Yutas, Pilipinas nga kung mubugos gani sila sud ipa-deport sila dayon hanimon pumantos unit team. Oh. Karon pag-break up na mga higalas unit team. Oh. Pag-break up na nila. Oh, naotro na mga higala ang hoyohoy sa hangin sa politika. Oh. Pagka-otro mga higala sa hangin sa politika, oy, ni lubad po mga higala ang baruganan sa presidente. O ingon man ang baruganan mga higala sa mga kongresista at mga senador. Oh. Naasa ra mo itong ilang resolusyon. Ha? Naasa ra? Asa kasyon? O naalang mga panahon na nga hanimon pa mga higala sa unit team, dito nang gawas ang mga panganti. Ha? Nga padalian ng ICC. Oh. Mr. Trillanes, ngal-ngal ka lang ng ngal-ngal. Oh. Puro kasat-sat. Sumama ka ba? Ikaw ang pusa sa akin. Oh. Og ang katatuang andam siya mga higalang muunong ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kung asa siya danos kapalaran kung sa higayon nga siya taralon mga higalas ICC. Hilumos atong lungsod. Iyang unungan kay matod pang Bato de la Rosa kanya to, labaw pa ni siyang kagulingong amahan ang iyang pagtatar mga higalang digong. Pero sa diha mga higalang ning abot ng adlaw sa pagpanudya. Oh. Pag abot sa adlaw sa pagpanudya, hain ba'y bato? Gi-bluff pagani siya mga higala ni kuan. Bluff paganito, no? Mura mag gisukod ra isang pagkalaki ba? Oh. Wa mo ka bantay sa pattern? Ha? Kining mga kuan Davao Group. Oh. Gikan sa Vice Presidente, ngaris kongresista, ngaris mayor. Oh. O maghisgot ang istorya naa. Ha? Suma. Oh. Sara Duterte, I wanted a bloodbath sa
kini ang impeachment case. Pero dili ipadadson. Saan pagka bloodbath ana nga di man ipadadson? O gusto kag bloodbath, larga. Wa na bugong-bugong pa, larga. Maura mo na gusto bloodbath nga ni petition sa Supreme Court nga di ipadadson. Ang impeachment. Kining usa. Bolong. I am open sa investigasyon, wala tayong tinatago. Andam tang mga tubang ni Bisan Kinsa. Pag-abot sa adlaw sa panudya, they have no power over me. They have no jurisdiction over my person. Still ano? Dapoy usa. Busted. Suntukan tayo. Nanghagad. Nagando pa. Hindi kita hinamo ng suntukan. Gago. Kini kita sa bato. Kay wag gibuhian hinon pamahayag. Wag gibuhi pamahayag. Human sa mga statement nga make my day. Bring it on. Human ato pag abot sa adlaw sa panudya, itago mo sa bato. Wa man ta mo question mga igala, tingali ila kay na strategy, kay kanang pagtago mga igala da dili sa ingon nga ilang katungod, pero ilan ang opsyon. Kay wa pa manlakbi. Ilan ang opsyon nga mo tago? Pero diha magugkay gibuhian nga mahayag nga kanang bravado ba? Nga ugwa pa moabot adlaw panudya. Ang imong image perting isuga. Perting isuga nga dere nga rebe. Pero sa dihing adlaw mga higala ang adlaw sa pagpanudya. Hain may bato. Kanto lang ang pagdakop mga higala buwan sa Marso. Sa pagdakop mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Igkita bas bato? Makontak bas bato? Wa! Mato, bunggo dito bunggo, di pakita, hatod pa pizza. Nga naman, sa idang kahadlok na posibleng doon ay pakapin ang maong warrant of arrest. Doon ay pagkapin ng isang pangan. Huwag kita. Abi na ako maging unong. Huwag man lagi. Karon, gibluff na mga igala ni Boying Remulla. Huwag na ikita. Ay nagkadaot ini kay ato nakita karon mga igala nga di gyud ay patas ni Katilingban. Di gyud ay patas ni Katilingban. Kay itandi lagi na to sa ordinaryo mga igalang nga mga minimum nga wage earner. Muabsent ka mga higala og usa, duha, tulo ka adlaw, di kang pakita, football ka. Football ka. Why na nga istorya, football ka. Kini. Labaw pa mga, sobra pa ka mga years minimum. Perting nakuha sa sohol ining pagkasenador. O niya, doon na pag yun ay sagrado mga igalang mandato nga nagtangag sa ilang pagkasenador, sa ilang trabaho. Gisaligan ka gusto mga tao. Pero, naunsa. Di man lamang hinuon mo tambong ugway dili ka di sa mga igala sig dawat anang sohol sa gobyerno laliman kay pinasuhol mga sa gobyerno nagpasinaw ra kasi imong upaw. Puni karon dawat limpyo. Kay lagi matod pa mga igalang Senador Tito Soto. Wa ko na mga igala sa rule sa Senate. Okay, wa sa rule sa Senate. But urbida no? Servant makani mga higala sa mga tao.
nag-alagad magkani sa mga tao, mo rin nag-alagad mga igalang dawat limpyo. O ang isang plano mga igala mo gawa sa panahon na nga munaog na Marcos, sobra nagkatunga sa kaisunan sa isang termino, usa sa makita. Hadza no? Hadza nun. I mean, unsa may naka-espesyal nila mga igala nga sila senador o sa ordinaryong trabahador? B. Unsa may naka-espesyal nila? Nga to think nga matod pa sa ilang panahon sa kampanya nga servant of the people makani. Oh. Mao ni servant mga igala nga wa ka to intay kihol. Again, pildihon ta mga technicality. Kay lagi wa sa rules mga igala sa silip. Angay tingali ibutang yung rules tingali oy. Ha? Nga kuan ba? Paghatag ba intawag hustisya ining mga ordinaryong mga trabador nga sila nagkadusingot og trabaho sa gamay kayong suhol, pero ni mga higalay hadahig trabaho, di pagkasumutambong, daggo pa suhol. Unsa man mga secret kaon ni sila? Ha? Ugwa man ganin ang mga igala sa rules, angay talang utruhon nitong rules, oy. Ha? Kay, burbida, pastilan, wa mga igalay hustisya alang sa ordinaryong trabahador. Oh, ang mga tao nga mo'y nagbutang nila dito, mo'y nagkadusingot mga igang trabaho, samtang sila, pasinaw na sa upaw. Kung sa ukir ta ana, ang ilang dinawat nga suhol mga gikan sa atong mga tinuag singot, gikan sa buhi sa katawhan. Well, ma-fans mga ikalang bato o dili. Sangaan ba nga kini sila public servant, ang ay yun na sila yung taon nga mo tamod ba, no? Magbaton magkaikaw ka to sa mga tao. Purbida po, oy. Ha? Pagka na lamang katod, no? Samtang ang ordinaryo mga ikalang trabahador sa susunon ra mga ikalang football, kung di makapahibaw, ma-absent. Oh. Pero ni ay mga dagko mga higalang tao sa katilingban nga hayahay na daan ang ilang trabaho. Binuhi pa sa gobyerno, praktikali tanan. Unya, wa mag-perform mga higala, wa gi perform ba ang gihatag nga mandato sa katawhang Pilipinon? Hilumos atong lungsod. Maunay naka pait na to din he, no? Mahog bang wala tayo mga igal, respeto in taon sa itong mga yano in taon mamumuo. Mula, secret cow mong kunin mga tawahan ha. Secret cow. Abi man ako servant of the people ni, dihi man di ay. Alas 10:59 na. Outrageous thanks to our local chief executive, likewise with this councilman, for boosting God's valuations and enhancing the beauties of Sa di pa tamang buwag na sa matang boto. honest and Di pa tamang kagalay, gamay yung sugilanon ha. May na mas nanti Aquino. Eh tao nga, hingkonsulta sa doktor, te. Konsulta sa doktor, Dok! O sayang buhaton, Dok, aron nga mabuhay ko hangtod sa hangtod. Di ko matay ba? Ingon ang doktor, time pa, sir. Manabako ka? Dili, Dok. Moinom? Dili po, Dok. Nakaibisyo, drugas, wadok. Himadzi ka,
Wadok! Daghan ka kwarta, daghan ka kaptangan. Wa po, Dok. Ingon ang doktor. Unsa nga nung gusto mo ka mabuhi hangtod sa hangtod? Pangunsa man ka din hintaon mo kay lami. Oh, bikiya. Nalay, wata ikaw panahon, balik-balik itong joke. Ala, itong ugpa na bonbon. Likewise with this Tangan mga Galaxy Tibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. the beauties of nature. Tangan sa ito pinanggaon, manggihon-naon ng pangambaga sa Mansalungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Tangan sa itong buotan ng Mansalungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung boss nga lagat kanginan itong amigo nga way paglubat. Like the sunrise. Ang itong amigo nga dili na bumoton Najib Monteracobio manamilit mo ingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan. Oy, di ba apas? Good morning, Waday Malayan. Tinood na dol. Aha. Oy, ang atong small business yan. Ala, adto na minoy. Nagkasalamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadtong good morning Hilongos, Sorhay. Hilongos, atong lungsod. To your example, support and encouragement. Ilocos town stars to shine.